ahak tae. Madugan na iwan ho tamak eh. Mao man siguro nang gitawag nila Apam Bridge. Oh? Uy. Naay Amerikano? Ahong tanaw, ahong ning tawgon. Sir. Eh. Di man di ay. Yes, why? Oh, Amerikano ka, sir? Yes, why? Og Amerikano ka bayon sa may English sa buotan. Utan good. Uy, Pero simple. sakto mo. Sa tao? Tao man. Lah, kabayo mo. Pagkaon? Pagkaon food. Lah. Sa nag-uol? Nag-ulsad. Amerikano Lagi ko. Uy, mau mo sir yung vlogger. Sir! Yes. Vlogger ka, sir? Yes. Pa-picture ko, sir, B. Bi. Katang ko, kananay mo pa-picture. Tama ka dam. Pa-picture? Ikaw Reza? Oo, listen, pag-apil ka. Asa man dapit ning dayan sa Dunya Conchita na makunoy nindot dire nga Soroyanan, Dunya Conchita. Ay, sir, pwede mangutan na, sir? Naman. Asa dapit ang dayan sa Dunya Conchita? Warbo ka to dam kay dayer ako dire. Ito na nagtindog dito nga gwapo pangutan ra kan. Ah, sige sir, salamat sir. Mao siguro ang giingon na. Kuan gwapo. Mangutana ko no ko sa tao na iunahan gwapo. Labi, sir. Ay, di man day mao. Huh? Choy, pili 1 to 100. 1 to 100. 5. Dahil 5 oh. Oh, mga tangka? Utro kay sir kan. Ah, sige, last chance na niya ha. Okay, sa 1 to 100, pili. Jeez. Bakit yun?